Pinsan, naiinip na ako sa loob. Gusto ko sanang maglibang. Oh! Malibang siya ba na so? Namoy siya rason. Malibang nga. Malibangon siguro ang tawanan. Ato ta silang Jonas ron kay nay gagaw na gikag nila. Bana chocolate. May kana. Nay ka chocolate. Na, ngayon ano? Tublon. Pugo, tubliron ay tubliron. Ma, Ako chabi. ako banat. Na ako bubot. Kanay dire. Mana dahil la Jonas. Kapita. Una. Bainas. Tuh, Pinas. Bisita na mo, nanawag ni mo. Abim na ako bisita ni mo ron. Dahil nanawag ko. Ato ako no. Peres. Ambot kinsa na sila. Peres. Ako pa lang sundre. Oh, tawag ka to. Ayo. Ay kay mo palata nga mangayo tag chocolate. Kanang kana ba mura nang wa ko apa niya. Ay kay mo palata. Ang ato ni ato ingnan mo suro dira ta kay. Ay kay mo palata mangayo tag chocolate. Mugi, basta chabi ko ha, chabi. Ako ba na? Tublon. Tublon na. Oh! Tama lagi mo. Lagi mi dire Bainas kay kuan ba? Isuroy ka na mo kay mingaw ka dis mo ay. Kay mingaw sa nini mo. Okay. Isuroy lang ka naman dire kay wa malingaw dito mo ah. O sige, dayo mo dali kay maghuot mo diya. Dayo. EJ! Oy, Naman Pinas. Well, lawas mo lingkod po dre. Oh, lagi ka din ako na unam ni kada si. Ay, ganyan. Diha ko dre ay. Lili ko diya. Ayo. Dili ko. Kasi kung kamalapal ko diya, uwan man din silong ko dire. Ay, tingin ko pala. Oh, lingkod mo diya. Tagay. Mau bitaw mo. Mau saya kung paabot nga kuan. Lingkod mo diya. Kay palitan ko kuan. Tagay na. Ako na unam ka diri wam ka nawag mo. Masiro ko lagi malapal ba niya. Uwan man. Masiro, wa ka machik. Wala. May kon. Sayro ko niya. Uwan man ni. Silong ko dire. Sabay na sa. Tam sa lagi mo dire jam. Ne. Jan. Soroy mo Jonas. Jan. Sa may inyong nakaon nga. Nang laag mo dire. Naa lagi mi dire kay nakabalita mi nga na ibagong naabot no gikag Manila igagong Jonas Tagalog kuno na. Amo gyari dire kay mangayo mig chocolate. Ilang kakaon tag chocolate. Tong gikan sila ha. Ano di? Pinas. Mo di kay gago Tagalog di bagong naabot di wa mo ka maingon. Ako unta to'y makaunag pangayog chocolate. Kadaghanan ng kinangabot sa una din ana na ako masulod chocolate niya. Klaro taay noon. Ay chocolate. Nga gikam nag Manila. May gikan niglaing nasod. Nga naga chocolate. Biskwit no tinaro. Kanano klaro kayo gikag Manila. Tagalog man ni akong gagaw. Gikag Manila. Siyan di ay. Abi man kun ako kanang gikan anang laing lugar og ari diri magdag chocolate. Maom sa tunay among nakuanan dito kanang name abot diha niya magdag chocolate. Biskwit rin na, namin nga biskwit, pwede mo tayo magkapalit ng Skyflex Ay na lang ng biskwit oy, chocolate mo tayo kuha ta. Giniagawa. Di taga Octoblo na Gugo! Mato mo ka. Paon ka ron. Si Tublon. Yabag ka. Pila tika gisultian nga Tubliron, dili Tublon. Ihias sakto na. Tubliron. Usa. Ako kay di lagi ko kaon sabi ana. Di tim dayon akong plano ani. Barnas labat ko Ang bubot sa tong kuwa. Bubot ani day. Usap tao ni. Gikarag Manila. Usap tao sa Swiss chocolate. Yabag. Gikarag Manila. Galog. Insan. O insan. Igagong Jonas, gwapo kayo! Gwapo yun! Gwapo mo ganyan mga taga Manila di ay! Mistiso! Taas ka tao! Tisoy! Taas ka gilong! Oo.
niya. Uy, mabayog ka sa taam ni. Pinsan, naiinip na ako sa loob. Gusto ko sanang maglibang. Oh! Malibang siya, Benas, oh! Namoy siya, Rasod! Malibang nga! Malibangon siguro ang tawanan. Kung di na sa ganahan ng CR Benas, ato na kalipunan. Amay, agunoy dito. Dan ano palibang nga to? Minas, ako'y kuyo ka na slibon kay. Ako'y ilo, ana niya. Naghuman. Pinsan, ano sinasabi nila? Wag yan san. Wag mo lang sa pansinin. Kasi mga loko-loko yan eh. Ganyan talaga sila yan. Wag mo lang pansinin. Gusto ko sanang magpakasaya, Insan. Para sulitin ko yung araw ko dito. Benas! Kung sa ibot, pasabot ang niya, Benas! Pagkasaya ko, no? Ang buot pasabot niya, gusto siya malingaw. Ano yung Tagalog sa magpakasaya? Ganahan na siya lingaw. Ako lingaw na niya, be. Dili koy. Wag. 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 Wag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Ganahan na kag lingaw. Ali, kaya ako lingaw ni mo. Ali, ako lingaw ni mo. Ikaw mong tik. Bes, wala tayong talo. Pareho tayo. Tatlo na tayo. Hay, chocolate! Kikam ko nag-Manila. Kung may gika nag-nasod kayo, magdag chocolate. Nasod. Ako lingaw ni mo. Sis! Kanina lang. Ay, pagkatawa. Ay, pagkatawa. Ay, nakatawa ko dyan. Nakatawa kayo. Wag na magdakot. Kamera. Play. Gagawang Jonas mo. Wapo kayo. Ulo. Wapo dito yun. Balik. Oo. Wapo niya. Mapayot na sa tali. Uy. Ay, sigtan na direct. Nagana ka dito. Oo. Uy. Mabayot na sa taam ni. Ah. Wala kita yung kamot. What's up mga kahain? Nagpasalamat kami inyong juma ng among video. No! Og na rin shout out Tyron. No! Shout out kami ni Meet Kastler. Shout out! No! Shout out sa ni Christine. No! Og ni TD Auditor. No! Og shout out sa ni Arner Barry 4. No! Og ni Kids Durant. No! Narimi ka ng kwan kanang please support sa silang YouTube channel ang Team Crab from San Fernando, Cebu. No! Kwan please support sa jagoan kanang Kalibuhan Briners from Kalibuhan, Palimbang, Sultan Kudara. No! Pakpak! No! Ako rin ang suportaan mga kahit mo kay dito po na ilang mga video. No! Support all Briners. No! Shout out ko sa mga pamilyang sa Davao. No! Shout out ko ni Kano, Hernan, Biting Hagi, shout out sa Sarimanok. No! Nako shout out. Shout out ko sa Tanang Gonzaga ug sa Gonzaga family. No! Shout out ko ni Norin G. Villabas. Pakpak! Pakpak! No! Special guest. No! No! Shout out ko ni Rialyn Ruiz. Shout out ko sa akong mga kauban sa Pere Asia, Philippines. No! Oh, siguro to lang. Og nagpasalamat din mi sa tanang ni suporta sa amo ang YouTube channel no og manghinaot mi nga padayon mong mosuporta sa amo ang mga video og daghan kayong salamat mga kahit. No!